Kay guba man ang tulo ka mga X-ray machine sa terminal sa Pier 1, tulo ka mga K9 unit ang gipuno sa Philippine Coast Guard Central Cebu aron makatabang sa pagsusi sa mga bagahe nga walay kontrabandong makalusot. Gipangandaman ang dagsa sa mga pasahero karong Holy Week. Ini ang report ni Femri Dumabo. Usa ka adlaw sa di panggilantawang pagdagsa sa mga pasahero. Giinspeksyon sa kadagkuan sa Philippine Coast Guard Central Cebu ang mga pantalan. Usa sa gisubay nila ang seguridad nga gipatuman. Ilabi na nga nasuta nila nga guba ang mga X-ray machine sa terminal sa Pier 1 sa Dakbayan sa Cebu. Hinungdan nga gawas sa duha ka K9 unit sa PCG-7 nga ana-anadaan dinha sa terminal. Gidugangan nila kini og tulo aron makatabang pagsimhot sa mga bagahe ug masigurong walay kontrabandong mapalusot. Personnel dire og atong mga K9, especially atong K9 units kasi if we can see medyo nalay problema gamay ang atong mga X-ray dire, so we are using our K9 for additional security. We will be strictly monitoring that one and inspecting all vessels. Ensure na to na they only carry passengers within their capacity. No? We will not be complacent in that. Dili na pwede himuon na tong rason nga naay mga nag-cancel. So, base sa monitoring sa PCG sa mga pantalan, moabot sagad og 2,000 to 3,000 ka mga pasahero ang moabot ug sasama usab nga mga pasahero ang moagi sa matag pantalan, matag adlaw sukad na niadtong weekend. Karong adlaw di paingon ana ang dagsa. Ug usa sa mga nangyawat nga makalikay sa dagsa kining pamilyang Buli nga padung pauli sa lalawigan sa Bohol. Mituyo sila pag-anhi sa Subo niadtong weekend aron makauna sa bisita iglesia sa mga simbahan sa Cebu City, sama sa Basilica Minore del Santo Niño. Giplana jud sa daan nga like pareha karon kanang akong ante ug akong uncle kana gi-check in ahead of time ang mga luggage, ang mga kuha na daag mga terminal fee kay para dire-diretso na ang kuan kay namo koy mga kids. Bohol. Why? Is this for vacation? We will go home to Bohol. We will go home to Bohol. Na, go back to my place where I used to be. Gilantawan ng modoble o triple ang mga pasahero ugma hangtod na karong Miyerkules. Hinungdan nga gitugutan ra ang mga fast craft nga makadugang sa gidaghanon sa ilang biyahe. Marina advisory no na relaxation of the schedule kay ang kaniya to mga barko magod, they only leave the port within a schedule, but with this advisory na-relax na to ilang schedule. Pag puno na sila, pwede na rin sila mobiyahe. This is to maximize yung number of trips nga ilang mahimo. So, anytime na mapuno na sila, bisag dili na sila mosunod sa ilang schedule, pwede na sila mobiyahe. Obani Cleofer Lumayag, Femari Dumabok, Balitang Bisdak.